Karon ato ang dawon ato kinabuhigson. Ato ang dawon ato kasing-kasing. Kay karon ipasinalig sa Dios kabutang na ang iyang kahawitan. Hallelujah! Let's declare the power of God in this place. Hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord. Praise God. Atong sayawan ang Diyos, Lord. Kaligtian imong kabalaka. Mo'y nakakitaon. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah,
Lux!